DXDC Radyoman Report. Gitubag sa Police Regional Office ken PRO 11 ang pangutana sa katawhan kung luwas pa bagyapong puy-an ang Davao Region taliwala sa sagunson karon nga krimen. Sa interview sa DXDC RMN Davao kay Police Major Catherine De La Rey ang tigpamaba sa PRO 11 iyang gipanigurado nga generally peaceful ang Rehiyon 11 ug luwas gihapon kini nga puy-an. Yes, in overall, generally peaceful ang Davao Region. May mga isolated cases pero not in any way makaguba sa na gina-experience nato nga peace and order sa whole Davao Region. Kini human gikabalakan sa katawhan ang upat ka patayng lawas nga napalgad sa Davao de Oro sulod lamang sa usa ka adlaw. Sunod-sunod nga pagpamusil sa Tagum City ug walay unda nga droga sa Davao City. Gipanaad sa opisyal nga sundon gyud sa kapulisan ang mandato karon sa PRO 11 nga 99% crime prevention ug 1% crime solution pinaagi usab sa pagpakusog sa relasyon sa kapulisan ug sa komunidad ug pagmontar og dugang pulis sa matag barangay. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.